Matag mahalin taon ning akong bingka, usa na lang gitaw ni kaputos, mayo untag na agi ko'y makit-an ron nga mapalit sa akong bingka. Di sila magbahay na akong bingka. Og jo kayo nagliti, nagtisngi pa. Kuha ko bunga nay kay purga lang sa manok ni tatay. Itari na ba to? Dali na! Puti nang sus, paitan ni watay kahoy o patay sundang. Sus, kadugay sa nimo din ha, mapay watay sundang. Sila tagpamali, ani. Oh, unsa man puti man dugaya? Oo nga nay, gutom na ba kay ko nay? Kanon ko ning bunga diri ron. Basta mapurga ko ani. Mahalin akong bingka. Hoy! Ay, tao! Day! Day! Pagpalit niya ko itindang bingka, parting dagua, nagtisngi, nagpula, palit na! Nay! Nay! Kabungol sa ning nanay oy. Nay! Nay bingka nay, liki ko no. Nay, bingkang liki, nay! Unsa ka? Tama di mo? Ano sa mas nanay oy, taka rin magyawit, nabungol mo sa tingis nanay. Otok bi. Sam na lang. Bingka, day! Jo pa kaayo! Pinatubo! Og jo kayo! Oh, nagliki! Ikutan nila ko, day! Kadako sa akong bibingka, nagtisngi, nagpula. Ano, day? Salipa, day! Usa na lang kaputo! Ilis lang ko na kong bunga, day! Kanilang ako ilis nay. Kay akong nanay oh nabungol man to nay. Oy, na kay pwede ni ilis na ako na makay tari dito imong bana. Ilisan na ni mo, day! Oo, ilisan. Gutom kay ka! Gutom na kay ko nay akong nanay dito pikas so na. Nagyaw-yaw na, naglibog ko sa gitapi. Nay! Isugot na silang Marta, nay, nga painis ka na lang bunga ang iyang bingka. Unsa? Unsa ingon niyo na mo dito? Bibari ko ten. Ikat-ikat mo. Dili ko gusto na ikat-ikat bata ba kay ka? Nani din February 14? Bingka! Bingka! Dili mo din na. Nagtisngi! Nagpula! Tanawa lang ka. Iga po tatay nimo isumuti ka na ikat-ikat mo ha. Na pay usang babae nimo nag-aghat nga na mo date sa February 14? Kay mo yung kabungol na ka makagbingka mo. Kanog ka. Huwag yung pipuan eh! May pamuli! Karon nga po tatay mo. Isumbong ka. Karon lang. Naani mo dito February 14 ha? Karon! Ano ka din tatay mo nung mag isda? Oy nga putin na kong tuman na nakoy kakoy. Oh! May na ka! Kay imong anak nag-igat bata ba kayo? Naasi dates February 14! Maog yung ka! Masuko ni ka kuha ko yung kuha! Ikat ang uwang dito!